Ang sabi na wansa ko turuta po lang. Bagay kasi itong tagtatag lang na rang nagli ka na. Lembay yan gay. Ani kilo sar. Masaya manuya manuya. Apa sih ini akan bukan sepanjang jalan. Ang sakit kaya, ang dapat samdan na Nalu saya na, ang ras poribar ba apa mission layo? 1992, June amal, apa dia pas layo? Tinmaran di Devi, Ribu Minister. Bona bersama yang jombo, bos saya mana? Ang besar kos ng pure. Ano mo kayo magkabawang? Ini maharani. Biwi Devi. Saya betul. Ano ba jakit ni kapro? 1992. Memang nang beri try mencari kecil. Revenue Inspector Arai. Ano kan ini kapro. Ikaw sa kamoreno, majata ang sakit kaya. Ang pori paigrana. Ani master degree paikon mon kurang ang song. Ang offer buno diri. 1992 tila kaya Revenue Inspector ang mantan chakri offer mantan. Bon barang kaya chakri. Ang bro sama ko majata no. Moran majata ang chakri kaya. Ang chakri nai. Ang chakri nai ang buni chakri nai. Ang nana montengi pun nai ang mon sama. One day I become minister. I'll give job, not to take job. Ang mon sama. Cini Ramendra Devan ma susuma ho Ramendra Devan ma susuma. Apro Sikha Mantri. Ano pharoi logo. Sampai teacher sisi bihar. Ban asak dira nai to. Nang samu hapon di maya. Ani challenge tamu. Tamu to challenge. Jegun neta menteri hangkau ku sabu-sabu lai. Phungni 5টা বাজার যায় ang 4টা বাজার নাই. Kumuni neta ro doresi. Masalo 10 দিন kuri hakai ang 12 দিন নাই. Kaman challenge.